City of Talisay Traffic Operations and Development Authority iparehag og kaandam sa pagtabang sa Cebu City kung kinahanglan alang sa mga kalihukan sa Fiesta Señor Santo Niño ug sa Sinulog Festival. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Gipadayag ni Joy Tumulak nga diboto usab sa balaang bata nga andam silang moserbisyo ug mutabang alang sa pagpatunhay sa kabsay sa daghan sa trapiko sa dakbayan sa Subo kun kinahanglan atol sa mga Fiesta Señor Santo Niño ug sinulog activities. Ilabi na kay nahuman naman ang mga dagkong kalihukan sa Charter Day sa dakbayan sa Talisay. As of this time, wala may communication gikan sa Cebu City nga nagkinahanglan sila og tabang. So kami din sa Talisay ang amo na lang gipaabot ang baga na lang nga duot sa atong mga kaigsuonan nga gikan og probinsya nga mopaingon og Cebu City. So mao na lang nay amo ang i-manage. Inigdayong human pod sa sinulog, mao sa nay amo ang bantayan ang pagpamauli nila nga inigabot nila din sa Talisay nga ditso-ditso ang ilang pagdagan. Nagpaabot lang si Tumulak sa communication gikan sa Cebu City Transportation Office. Napanlantawan nga mas grabe pandagsa sa mga deboto sa balaang bata samtang nagpaday ng mga misa nobinaryo. Hangtod na sa adlaw sa piyesta ug atol sa Sinulog Grand Parade. Samtang mihangyo ang Talisay City Police sa Cebu Police Provincial Office nga dili kuha ng ilang mga sakop aron moabag sa pagpabilin sa kahapsay ug kalinaw sa dakbayan sa Subo atol sa kapistahan sa balaang bata. Mato di Police Lieutenant Colonel Epriam Paguyod, hepe sa Talisay City Police Station, nga andam silang mupadaog mga sakop sa dakbayan sa Subo apan mas labing maayo kundi makuhaan ang iyang mga sakop. Laing napanlantawan ni Paguyod nga posibleng sa mga hotel sa dakbayan sa Talisay, mangabot ang ubang mga turista nga dili na ma-accommodate sa mga hotel nga nahimutang sa dakbayan sa Subo. Mipasalig ang hepe nga abaga nila ang Cebu City Police pinaagi sa intel monitoring batok sa mga pundok nga gustong mopahimos sa higayon. Sabi naman ng PD kasi kailangan din natin ng tao sa mga area natin, dito sa particularly dito sa area of operation. Kung kailangan ng support talaga ng Talisay, not only here in Talisay, particularly dito Talisay, dyan sa Cebu City, magbigay lang tayo ng tao dyan one day before. Usa sa gibantayan karon sa Talisay City Police ang mga taong adunay daotang tuyo. Sama na lang sa duha ka mga lalaki nga nasakmitan nila og 9mm pistol ug kalibre 45 dito sa Lawan 1 sa miaging Enero 8. Gipanlantawan sila nga posibleng magamit sa daotan atol sa kasaulugan. Uban ni Godfrey Rilien og Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.